unsaon paggamit sa insights sa atong Facebook. Pero unas tanan palihugo og like ug share sa kuang Facebook page ug ayaw kalimot pag-subscribe sa kuang Facebook page mga kaidol, Glenn V. Legan page 2. So tara, tubagon ta ka. Ang paggamit sa insights sa imong Facebook page mga ka-idol makatabang sa pag-analyze sa performance sa imong mga post ug paghatag og valuable nga impormasyon bahin sa imong audience o pinaagi sa Facebook Insights makita nimo kung unsang klase nga content ang pinaka-popular, unsang oras pinakamaayo nga mag-post mga ka-idol ug kung kinsa ang imong mga followers. Kana maghatag og ideya kung unsaon pag-improve ang engagement ug ang pag-target sa mga husto nga tawo para sa imong negosyo o page. So mo na mga ka-idol ang unsaon paggamit sa Facebook Insight.